Koy. Okay, prepare number 7. Unsay masulti nimo koy? Unsay masulti nimo sa? Siya makasulti ni mga itong sabod. Okay kayo? Okay kayo. Biya, ayo kayo. Dayo kayo? Dayo kayong green? Daw itong pula no? Pula. Pula daw. Ang gaon na. Daw kang gaon na. Daw gidang gaon na. Lipeng lah daw ilang parang temo. Wala siya mo tong Kato may nindot. Wala. Uga patay pa tordong. Daw dire. Daw mabinay kato green flag. Daw mabinay. Mabinay Willie Boys. Dumagite. So mangod to nyo tanan no kay nana si Bernadette asa rin mo to. Ato nga. Pakalay. Ten. Oh! 15 mil sa wala. 15 mil sa wala. 15 mil na. Diara daw gang satu. Pilde ta 15 mil ani. 15 ato tayo, boss. 15 ato tayo, boss. 15 wala man to daw kang to pilde ta. Biya pa kanay oy. Inyong pambato mo na, boss. Ha? Pambato nyo, inyong pambato. Pambato na mo ni bayawan. Nagkahugot din ng isip. Shout out po sa tanang 3 million. Okay, Captain.
daw ang to. Blow. Dari. Siang oy. Down na Jalbe! Daw gyud. Dako imong pusta ni ma'am. Wala lang, dili lang. Kay madahan, yan ibalik ang isa. Kaya ko ulo dito. Hindi ko para plane. Daw na masyada sila boss. Masyada. Ako lang dili pa na plane. Kumaya sila. Kasi masulti ni maning racing ma'am. No comment. Gutom na ka, boy? Gutom na ka? Wala? Puti. Daog sa wala. Layo kayo. Daog tre. DRB! Wala. Okay. Kana kayo ba? Kako may tsada kayo. Oh, daw kang wala. Oh, yeah. Daw ragyapon wala. Wala rin ako sa. Oh, wala ragyapon. Wala oh. Wala na, pwede na. Down na. Boss, ano sa'yo masulti ni mga racing diri, boss? Kapoy. Okay, sa ako na po. Kapoy. Dire, pikas. Ara, basta ka na yun, Ara. Ara, basta, Ara. Atrás.
siyok. Wala to, daog na to. Bad start.